Little monkey, happy dumpy. No, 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 no. Tara, mo na itong target karon. My little monkey, happy dumpy. Go, do, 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 go, do, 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 do. Little monkey, happy dumpy. Wala ka ba di susunod sa mo ah? Una-una lang ako to. Pre, sabay ko, pre! Sige, gawin mo, pangunalan ka mo! Patay si Cookie, kikidnap! Hoy! Iuli ninyo si Cookie! Inyo ano na! Yate, kasal, pwede ka! Ay, pagkanasal, yato ng amigo. Tabangan na to ta! Kamura, dako kay Bunalo! Mangayo na lang tagtabang ni Master. Cookie, balik ko na ka na mo! Tara na, pagdali! Pre, ikaw yan, pre! Pwede ko, pakako ta kayo! Tingi! Uy, pagkuyor ako di ako kay, bunalan ta karon. Ayaw ba? Okay, taga kong number sa mong master. Sige. Sige, dali ba yun? 87,000. Kung sa 87,000? Jollibee. Tarong na ako, okay, madukdukan ta karon. Tarong nga ba? Oh, ayun sa nila aga, no? Hangin kayo ba? Unsa na po yung problema ni mga animala niyo? Master, tabangin mi! Unsa na po yung problema ninyo? Master, si Cookie kikidnap. Unsa si Cookie kidnap? Ay, salamat. Narapod kay palpag ito permi. Lista na na to, master. Ay, paganasan. Trupa na to. Master, tabangan to si Cookie, master. 0966-689-0815. Paspasa, di pa kalitok number, oh. Ay, sa akin, wag na inanawag. Hello? Si Taguro, ne? Oh, si Taguro ni, nga naman. Nasa mo si Cookie, among kikidnap. Master, tabangin ko, master! Mga, wala po, kung ikidnap yung Cookie, imuha na lat, ina. Di mo yung gahin na kinipanit ni. Bahala mo dia, ilabay na sagbutan na. Na, ilabay na ka sa sagbutan. Ingon mong master. Master, ayaw na master, maloy ka. Tabangan si Cookie. Sige na, tabangan na ko si Cookie. Unsa man day gusto nimo aron mabawi na ko na si Cookie. Tagain may 500,000. Ihuli na mo ni si Cookie. Ha? Kabuang nimo, wa ko'y na nakadako nga kwarta. Aw, kung na kay mahalon nga butang diya, pwede ra. Utang igit mo rog madali gyud akong sakyanan na ni. O, kana. Pwede nang sakyanan. Pwede ra na. Master, ihatag na imo sakyanan. Aron mabawi na to si Cookie. Hey, ate kun style ni ba? Pahamak gyud ni si Cookie perminti, ba pasubo jud ko ani. Magkita ta sa kanto crossing. Pagdali ha. Sige. Hello, kawan ni style ni. Ginabuin ako ninyo. Tara na. Buka ni mga kamaya ni. Sus, masalamat ka. Nisugot imong master. Siyempre, ako na kuniko. Sus, tara na. Sus, to ara gyud si Cookie oh. Mo na nagkidnap ka Cookie? Mauna sila, master. Tara, naog ko na to ta. Maayo, kaya niabot na ka. Muna sa kinan mo? Sino pa kayo? Oh, mao na. Inyong na ambi na si Cookie. Muna. Asang yabi? Nadri, tara oh. Tara na, nakasakyan na ta. Gimingaw kayo kunin mo, Cookie. So, sayang ay, wala dyan gana, oh. Laking kabuhang ka ba? Ang importante, nibalik na ka. Yati, impas kira kung sakyanan no. Pandamay yun si Cookie ba? Tungod ni mong Cookie ka, nawala ang sakyanan sa kuha. Iwan na mga istorya asam itong mga buang. Nanaga ng mga buang oh. Oh! Okay kayong plano. Wapo kayo itong sakyanan, oh. Isahan si Taguro. Paayo kay acting si Cookie, oh. Siyempre, ako naman gud ni. Magdiwang ta! Mabuhay si Cookie! Mabuhay si Cookie! Mabuhay si Cookie! Mabuhay si Cookie! Tama na. Sobra na kayo mo. Oy, mga no. Mga party na mo na ni. Ali mo dire. Oh, dire yung bayad, ah. Ayaw mo bugaway, ha? Binuang man eh, mintos ra. Kansiha ni, uy. Ayaw na mo sig reklamo. Paala mo? Siba! Tara! Hadlok man lagi mo. Sakay na sa tong karta. Tara!